Hi guys, good morning. Mapuji pagbangon ako guys, nanghubag pa akong mata Unsa na oras? Alas 8:35 na guys. Kanina ra ko ning mata guys, man natulog ko balik kay si Banana ning bangon og sayo ganina, abi na ko galungag siya nya. Wa man di siya galungag niya, patanan ako sa oras, alas 7 na kapin ang ina nga. Sayo ka ning bangon, jud ka galungag. Mo to ganun dali sa bangon, lungag siya. Nya karon kay naluto naman atong kanon nya. Udto naman kaayo ako na pagkaroon ato na kusugas agas oy. Uno na tanan ng kuan may. Ato nang pagkaroon ato mga tubig guys. Pinapanap na ako pasudan nila guys. Ano naman yung pasudan. Tagaan na po na ako kung mga miming. Sa di piring kay maglisod ta, guot kay sa tanan. Si Piri, pagkita ka, man og kuan, tungtong na dire kay balong guot kaayo. Akong dahon gabi, wala naluto niya. Raning gabi na luto. Ano siya gaan? Kung ano lang, sanitas. Ay. Ano na yung wala na yung na? Ay siya yung Nag-prepare na akong pagkaon sa kong mga anak-anatin kaya sa mahaw nila. Ilang pamahaw guys, ulit na kaayo. Las 9:30, alas 8:35 na. Nalami akong tulog. Yan, sa nami uwas sa kapanihapon gabi alas 9 na kay parting concert na ko gabi guys. Wala na ko naka-vlog. Ikalimang vlog kay nag-concert ko. Dugay-dugay naman ko wala ka kanta. Ako ang pinom, mingkuan na. Mingbara na. Mingbara din, paos. Dali dong. Ano ra ka itong gamay kay mas bagay mong idong bago dire. Ayan, nalagi mo. Lagi na siya lagi. Pasudlong kay kuan din aning pagkaon. Napo ni isa Ako sa saluran ang kuan guys tubig kay mitras na apay agas. Ang CR kay paagas nimo. Anta guys, karon Sabado guys, magto na panituburan guys. Ay, ang boarding house ni Motherland dito, parte na po kay itong pagkahugawa. Guys, ang ganda ng taog pagkaon. Senso na si George guys, mo ni yung plato. Luoy kay plato ka ng plastic eh. Membro na ba na siya dire. Di pangitaan ako siya plato niya na may kani mom tanin nimong astriga niya dako man kayo. pwede kina si George itong dahon saging. Wala yun batasan akong bana guys ay. Si George daw, itong adapted na mo, pwede rin daw daon saging. Dahon sa gabi. Ano? Dagan dahon. Isap ka ng mga plastic diya. Oy, batasan. George, dagdaog sa kang daddy, George. Oy, di ra daw kagdaon sa kuan, George.
Kani ako ang pagtimplaan ni guys, butangan na po na ko nigtuyo idibol kay kagabi atong kagabi sige lang sila sabaw nga kuan. Saan nagyapon mo? Doyo ka. Maralam ng tao, no? Mm. Maglungag kita uturuan eh. Ha? Oh, para Ay, kaya na yun. Takabalo mo. Mahurot ka ng dili nila. urot ni kay dagko na kinig mga kaon prabuyag. Hindi mo. Ingit ka sila, ba? Ingit ka rin. Ano yung pagdali? Wala ra nagamay ang tiyan ni boss kay wa man na nagtinarong og kaon ng bataan na. Wala man. Ay, reduce ka may no? Dugaya po nawala na yung uwag oy. Sige na. Sige na. Natin. Ano mo po na siya. Ay, magkakil ka. Na. Dugay kinawalang uwag. Naglungag mi utro guys kay kulang ang rice. Gamay mo kayo imong kuan oy. Dapat ra ka baso ang makuan ani masulod kay katong dako kay namo nga press cooker wa pa na ulian. Wa pa na ayo pa namo na paayo sige kalimtan. Nana ba yung tato gitiksan ato nga ipaayo namo nya. Paglakaw wa nadala oy. May ang order na ko dito may pati na tong dugaya may kwaon gyud to. Order sa. Ang lusyon. Dugay na tong lusyon na to dito na tambay. Tutangi oh, dala pa ni hapon niya. Pakyamon. Oh, wait lang ha. Naghangad na yung tao na ko ang piring. Kira ba kini mukha si piring og tinapa? Wait lang piring ha. Init pa mud kaayo ang kuan. Init pa kaayo daw ay dong. Si Dagol kasi nagsunog. Gigotom na kadudong Dagol. Sunog na si Dagol. Ano? Sana ko ang mga mimi o pakaon guys. Sila ron ba? Wakwak raw si Piring. Wala na pa dagi ko kita ni Mickey ning uli ay. Si Tiger wala jud ka uli. Ha? Dali na to. Nakainang cocktails. Oo. Ayun ko bertaman ko. Uy! Hindi. Kahulat. Tawa diya. Agoy! Ginoo ko makuha na inyong sudan. Huwag mo umaura na. Silong ka mo. Tanaw mo. Ikaw na lagi si Boso Vitamins. Hindi na siya pahungit. Kaon na siya. Kaning mga ingan ani sa tinapa guys, pinataguan ako ni guys kay aluminum man. Mahal man ni guys. Kung ipatimbang ni siya, mahal ni. Aluminum, mo taya na ba di aluminum mo taya may. Mo taya mo gutong uban. Aw taya ba to unsa to? Silong na ron. Silong na ron. Ano to pusilin mo sa kuan ni daddy o pusil o. Ano man nangahulog man na. Wala pa naman ang gamit. Wala oy. Ako raw nagpabutangan ni magbala kay ipabutangan ako bala ang pusil sa kung bana guys kay diri sa mua guys na ka ng mga kuan bitaw diri guys nga wala mi kaila magpasagi ka sumangil kunuhay nga Guys, Rambo. kanang naabay na kuan ato ni agi na pasangil guys nga naa gikawat nga kanang kawa guys yun. Kuan daw kuno gipangutana daw nila sa junk shop wala daw ko yun nabaligid to niya. Maabot ig pangutana diri na de junk shop diri. Mamalit ba da imig ka ng mga suri nga mga kinawat anong bata na. Di man may mga malit anak kay kabalo may kinawat. Naniid to kay ang mga mata nasa motor galantaw. Nautong dili mi kumpiyansa ginan ako kung ba na pagbiyahe niya nag-travel siya og upat ka adlaw. Ginan ako nga kana imong pusil butangin na og bala kay na magpabonggo ang drip pusil na. Takon ba na ng bala guys ay kanang pusila pero sakit kina makaigo. Sakit kina makaigo sa lawas guys. Dali na. Ay, dali mo. Wakwak. Asen.
hulat. Ginoo ko. Usara akong lawas ha. Usara lawas na ko ha. Guys, Rambo. Okay. Rambo si mata. Rambo daw siya, guys. Sakit ka na makaingo sa lawas, guys. Kaya na pusid. Nalagi, magpabuang-buang na rin niya. Ako ra isa, pusilong, yun ako, ana, eh. Hindi ko magduha-duha. Di mo pa mapriso, ana, kay gano, di mo na makapriso, gano. Kay kuan mo na. Kusilon lang, naay magkinato, kusilon. Guys, Rambo. Rambo daw siya, guys. Nita, nita, dito. Gutom na kadong dagol. Gutom na dito si dagol, guys. Kasi ginagangad, guys. So, ay kaayo. Bebuyag na rabakin na mukhaon akong dagol, guys. Isog na kasi siya mukhaon. Akong George po. Bebuyag po kaayo si George. Tag-isda, George. Sa tagaman. Muna, basta ang ilang sudan, guys, sinapa. Ako, mo timpian na, guys, akong suba. Hoy, masaba, diya! Eh, kung akong bana, guys, hindi ka ba lumubadjit sa sudan? Muna, ako, dyan mo timpala anak nila. Nari, George. Magagul. Inday. Nangaon na sila guys. Ang akong itimpla sila na pang bots. Saba na kasi bots, guys. Hindi na makahulat si bots. Bot. Jangan ba kanit asin kakuan? Muna, bot. Rambo ko, bot. Ah, grabe si George, oh. Uyod mo na, George. Tumate, kumana, George, ah. Si George, galig kaon iya, ha. Ihatag siya ni dito, oh, bantay, oh. Nyara na. Nyara na yung rambo-rambo. Bantay, ha. Rambo daw siya, guys. Rambo daw siya. Mana ka, George. Mana ka. Dili na magsigig si Nero. Uy, very good si Dudong Dagol. Very good si Dudong Agol. Nahurot ka ng Dagol. Purabuyag na lang kayo si Dagol mukhaon ay. Purabuyag na si Dagol mukhaon. Kasi mahurot na yun yung iyaha. Kasi George, tingog ang iyang plato. Ay, wala na na. Tapos ginawa ko si Tilok. Ano ay? Wala na na. Nanilok sa iyang plato na kung ano na. Nakulangan siguro. Taga, makita kong gihatag mo, George. Dali raman na sila mga pag mama na sila kaon, guys, makaginhawa na migdako. Naglungag na lang pumig paraon niya, guys, kay maturo ba migtuburan. Isag unya pa ming hapon dapit makaadto at least nanay nilungag. Ana. George, no. Guys.
ani kay agas na okay ra mo dako ang bill kay naay agas kay sa kanang gamay dako kay bill unyang agas sara kaayo buang. Kaon sila may si Bots kang dudong gamay ang mga tachi-ichi dito may mamubon ta ko bulak ning init naman inya na lang hapon napasiguro ni agas inya. Nakilis ko bugas guys kay para nung ako ko. George! Tal! Nilok ka ha? Busog na ka, day? Ano man yung magyurot imong hadag? Ibin lang niya si Dagol, guys. Very good kasi Inday. Nangubag po akong matag patintulog na ko, guys. Uy, kaysa baduron. Yan, wala na lang po ko nimbang din na kasi banana, nimbangon na siya. Kuha, nalas 5 ka pa. Nabi na kung maglungag siya dahil mo. Hindi naglungag di ay. Kung ako nimbangon. Ito, ako sa lang. Ano naman siya? Naman siya girl. Ato, ito ka na mo ka. Narba ko i-spray na pang and see you light. That's why I cry. Agda guys. Ato na ning itaang. Din mo inam na din kog bayabas. Ugma ay unya guys, manguha ko og herbal kay dalan ako akong mama ug akong magulang sa herbal. Dayon. Kuan pud guys kanin. Muhapit ko na dito sa sentro kay kuan ako ang order nako. Ako i-order na po dito. Ang palanggana di may pangsudli na itong nakuhaan ng mga tubig. Kana isa ka stinis isa danan dapit o dahil na nakuhaan. Gawas na George, gawas na George. Ano to taon?
Mana and diet. Ano giihian ako ni Dagol diri pa ni si Dagol wa di batasan. So magkaon mangihi gina siya. Ano ka ano kay nasudan iyang utok no? Ay di magkaon mangihi man din sa iyang kanan. Ano man jud kadako nga igod ihian man nimo. Isa si Mirok style na. Mirok style siguro na iyaha guys kay human ni kaon iya mang ihian na iyang kuan. Napakoy mangga na bilin isa guys akong gikuha dito kada hapon. Kanon pa na ko na unya na lang. Ay, Diyos ko Lord, mag-inom ko og bayabas. May, nag-inom na kag malunggay, may, or wala pa, dagan pa man lagi niyo, napay isa ka baso. Pero inito ni karon kay madaot ni, gabi para ba nagiluto? Inito niya nako ni ang malunggay guys kay dali ra kay ni madaot. Ang kana mo ginainom sa kumbana gud. Ang katong ugat nga akong giinom nga herbal guys, ako ana tong giundangan kay ipaundang na ni banana kay wala daw ko gibatis kung lawas na legit yun siya guys, maulian jud kasi imong gipamati sa imong lawas sa tong ugat. Mo to nga ana siya nga undangin na kay wala naman kay gipamati sa imong lawas katong gibati nimo sakit sa imong mga kalawasan, wala naman to. Undangin na. Utong undangan ako guys kay ang gipamintin niya sa kuha ang kanang kuan sa bana. Hindi na ito, wala na akong gipamati, legit siya nga kuan herbal. Kani mga herbal kanan mga legit man eh, ang uban na di man ba. Pero tinuod yun na legit ng mga herbal makadalian eh. Mo ba ni gamit sa anong panahon sa wala pa yung mga tambal, wala pa yung mga kuan mo ba ni mga herbal. Panahon sa lulululo ba, sa lulululo pwede sa anong panahon naman gini ilang gamit mga herbal. Yeah. Side sa ako ang mama, ang papa sa akong mama, akong lolo kay mananambal. Side po sa akong papa, itsuon sa akong papa si tatay mananambal. Unang kay balo jud ko sa mga herbal guys nga kanang herbalid kung say nga tambal. Kay magkatambal ta mo kay lang ko anya magsulod na gyud ako sa gamay pa ko atong panahona. Masulod sa akong utok kung sa tong tambala ana mo nang dako ko. Nakuan jud ko herbal pero sa tanang isuon jud namo. Ako mama hilig ko tong herbal kay among lolo baya papa niya mananambal baya. Mo na nagdako ko nga nagmutuo jud ko herbal sa tanang isuon jud ko namo. Ang pinaka ang mutuo jud maayo sa herbal ako jud. Kana ko magulang ko sa kanang magulang ako nga bayi. Mutuo siya herbal pero bag-o na siya nag-utuo herbal pero ako sa una gamay pa ko mutuo na jud ko ng herbal leaves. Kay kabalo jud ko kanang herbal leaves maka kuan gyud na. Maka tambal gyud na sa tong kalawasan ng herbal leaves guys. Kay daghan na kay kanang para na sa banag liyabas. Mutuo jud ko ana kay akong tilaok sa una dire. Nay murag mo kuan kanang naabay mo bara. Nawala pa yung nabara sa kuang tilaok. Gawas og mukaon tag kanang bawal. Mukuan siya pero dili ta muka o dili na di na magparamdam ang nagbara sa kung tilaok kanang bayabas og sabana. Ay na siya sa imo ay sa tutunlan. Siguro maayo okay pud siguro na siya sa kanang kanang mga bukol ba kanang mga guitir anak kuya uli ano wala ba yung kuan sa kung nagbara sa kung kuan. Imong pusel o nalimtan na taguin na dito kaguot diha.
Rambo guys, Rambo. Rambo daw siya. Ayaw ta naghutdi og bahala kay mo kalit ka og karabil. At least nanay bala di na dali og utang. Kay pamusilo na kung daghan ra ba kay mga tao diri mo nga mga kawas-was og uyawan ako eh yung gasiga-siga. Normal man siya uy. Ito sila naman ito. Ay si Rosel, daan si Rosel anak kay Anak, saraga. si Rosel guys, anawan ninyo guys, ang lingaw sa laser. Tura da Rosel. Mm. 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 Uy, ulo. Bilat mo ito. Mm. Uy. Nalingaw siya sa laser. Uyog-uyog ang iyang ulo in taon. Magkuan ko sa kuan guys, ato ang gas range. Ato ang rapuan atong gas range guys. Nabaya to nanuroy og budbud gahapon na din gawas ko kay akong kuan wa kaning lapos siguro diri mo dito na taman. Bila ko ng budbud ba? Ito kung gamanting tadjis. Gusto ko maghimog budbud di ari butangan og butong. Bukayo ba magbukayo daan eh. Ano kaayo? Magkagod na may baligya ka kuan kanang gikagod na dito sa kuan. Balo na kami mo budbud ga. Hindi man gamo man na mo ang kuan sa una. Ako kay expert po ko sa bingka ga. Amaw. Kasi yung nana na yung style guys, anak ko na siya pangayon, anak ko na siya papalit, ay ko sugo-sugo ang mga Ikaw kabutang ga. sa iyo. Kabalo mo di ka. Kabalo na ko na imong style may di, nadyo ko na imong makuan anak, sa imong ana imong kuan. Nakaw na ga. Hindi ah, tapos mata, ay ko kun kuan ang mga kawan mo nagi-budget na imong sigarilyo di bulkan. USB to bumper. Kabalo ko style anak niya dahil sa imong ana na siya. Bisa niya na ko siya na halata ganina. Dong, moro kay 5, 10, 15, 20, 25, 30. moro kay dai. Gamay lang kayo. Yung gibinan si Dagol kay Luoy mo kayo. Sige mag... Pero guys, dito na. Bugani. Ganda-ganda na din ako na iyang kuan. Sa vitamins na ba? Kana o kayo magpalit ko laing vitamins. Ingatan na lang ako na sila ha. Kaya angay mo sila anagod. Hindi ligid ko na siya maong para sa kong vitamins ko. Kaya kung isang Sabi ko, ano kuan ba? magkuan no diri no. Mag-asong di kung kuto-kuto ana. Niya barato ra pag siya 200 kapin niya 1,000 ka buok. Guys, ay mana magkaon ako ang mga dogi guys, magluto na po guys. Gusto ko mong gawas guys, unya kay sa mukha nang kani ko mga dogi good guys. Ini man ang giko ng mga pupo dito ga. Hindi mingaw kay ang kalibutan guys. Ganina kay nani atong palibot guys, pati mingawa Miki. Dali na yun la. Ugaw kin tiris. Ang tubig sa tiris, o bini na ilisan ay. Nara ang mangga o. Nara o na. Ako diri mga samukan o. O na, gusto mo gawas, mag-vlog sa gawas. Ita ka vlog kaya samukan. Magaganda yun. Ako sa ning pangkuano ning lamisa na narapo na kag lamisa may may. Yeah. Oh? Ay, ako nagkakuha na kanina. Balibo. Uwan sa mga mata. Mana nagtrapo na kanina bukan.
Panago. Ano sa tarong may 31? 31. Ay, 31 day tarong. Ano day naman? Guys, gasan ng plato sa ating mga meow-meow. Pagka man, mag-prito ako itlog na yun, napamay, pinapamay. Anak, kamay biyaw na, pero mag-prito na natag itlog. Nagluto ko bihon gabi guys, gisabaw na ko. Niya, ang bihon, wala na ko gihumulan sa tubig. Kay malata man gud niya. Kung humulan sa tubig guys, kung sabawon nimo musuyop sa ang bihon musuyop og sabaw mo tong wala na ko gihimulan, naggisa ko daag pang sagol. Dinaya na ko gibutang ang bihon nga kanang gahi pa siya. Dili siya mo kuan guys, siya mo malata. Nindot siya pagkaluto. Na ako ang sa Liboy yung agas ako na ibutang dari ang kuan okay. I-transfer na ko ang kaning kuan kani tungtungan. Kay gasan ako ning baso. Para wa na yung gasun guys. Sagi ko na inom. Nasa taas ang fry. Gasa na itong baso kay muna itong
butang sa tubig mag-inom. Tapuhan para dili maglama itong butangan na plato. Naagad mo ang huga ang butangan ng plato kay man yung magbutang yung basa. Tapuhan mong ginamo ay alam mo ibutang. So guys, dirira tataman guys. Salamat kay sa iyong suporta, sa iyong pag-subscribe sa ko ang YouTube channel. Thank you so much sa iyong tanan guys. Ug amping tang tanan. I love you all guys. I love you all. God bless. Bye everyone.